Ito pa mga igsoon sa Proverbs chapter 18 verse 24, may matang sa managhigalaay na dili mulungtad og dugay apan dunay mga higala nga mas labaw pa kay sa mga igsoon. Dunay mga tao mahimo nimong higala apan pag-abot gani sa kalisod mga problema, panahon nga wala kay kwarta, wala kay katabang nila, biyaan kanila, talikdan kanila, kay sila dili tinuod nimo nga mga higala apan dunay usa ka tinuod nga higala nga muunong kanimo bisan pa diha sa kalisod, kawalan-on, bisan pa diha sa mga problema, unungan ka, ubanan kaniya, tabangan kaniya, ug siya ang tinuod nga higala. Dunay hiyas kay nguni-ana mga igsoon sama sa ato ang Ginoong Jesucristo. Siya ang tinuod nga higala, give his life on the cross, he offered his life on the cross. Ang tanan iyang gihatag na nato mga igsoon aron sa pagpakita sa dakong gugma sa ato ang Ginoong Jesucristo sa matag usa kanato. Siya ang tinuod nga higala, punungan kaniya hangtod na sa tibok nimong kinabuhi. God bless.